Lah. Ano mas buyit dra? Saon ang pudiron bay problema na pagkaon ba? Sa problema ni bay duulon ka na ko bay. Sa problema nimo? Pait lagi kay man, pait jud kayo. Silong na. Tanan problema na solusyon. Sa day problema nimo, solusyonan na to. Problema jud kay kumun ba kay ina ra ko diri ba? Nagunsa day ka diri ah? Nalibang gani ko no. Nalibang naman day ka day. Nya unsa may problema nimo? Pangilo gani no. Isugo ko og palit og bugas pero sayang man basin mo times 2 times 3 times 4 times 10 pa ni ba i-cash in kay nako na. Kilak naman po nina nang problema ning ano ba lain problema nimo? Mo gani yung problema gani no. Unsa day problema? Kwarta gani no. Kwarta? na kwarta. Ila po kahirmo niya no. Ay! Dako ni pahiram uy. Solusyonan ta na adto tay lang kulnuwin. Dili koy, nakoy sala nito, bahala kay kurator toy. Ilang kulnuwin. Napatay buga jud ka. Unsa day sala nimo? Ayo ka problema kay kalimtanon man to. Kalimtanon tama. Kalimtanon po rin siyang kulnuwin. Ha? Unsay kalimtanon? Kalimtanon lagi to. Tarata. Tara bantay bito ka. Lagi. Sundan ka na ako no. Murag hinog na dyan akong yabanaba. Lina. Ay si kaulaw. Ay si kaulaw ba? Ingnan na. Ulaw gani kayo prino. Anong naman mo dire? Ay kol, naituyo si Buyit ba? Unsang tuyo ni Muyit? Kalimot siguro no. Ingon gini ko ni mga sige na. Sige na ba, pagdali kay wala pag inumdum. Bantay ka akong ingno na. Sige na, hirmin na. Gol, nakay 100 ako pre makahiram. Kay buuta man ka nga bata yet bisa pag 1,000. Wow. Sa kalibo na ha. Ikaw ni bahala dire kay mulakaw na ko. Nya asang pud ka man to? Magkameraman pa ko. Karon na nimo kailangan yet. Okay. Paring Boyet! Kol, nga pa na. Okay na dahil mo, Kol? Unsay okay? Kuan ba? Abi nung nag-okay na mo ni Boyet. Sama ba mabulabog ta ba? Sama ba? Abi mo kuno kabalo na, Kol nga. Lugit pa nimo. Unsa may kabalo? Ayun no kabalo sa Kol, mga nabuntisan niya ang imong anak ba? Unsa? Wala, Kol. Abi na kabalo na ka, Kol. Talas gaw ni mga bataan eh.